Hello everyone, welcome to LV Amor Care. So, akong ipahibalo kaninyo nga duha na nga atong channel ang usa niya na Lu Amor Shares. Dito ang atong gidil dito ang balita gikan sa Biblia. So, ani ano sa bitaw sa atong LV Amor Cares. Without further ado, daghan kayo nangutana kanako kung kanang kabuhi acquired ba kana or genetics, no? So, mao man kana kalagmitan ng ilay pangutana kaliwat ba or nakuha lang yun, no, as we grow older, no, niini nga kalibutan. So sa ako ang based on experience og mga uban pang pagpakisusi sa bahin ni anak nga kabuhi, more on acquisition kana siya. Correct ba ang term? Acquisition. Sa amo sa library, that is acquisition, no? Or acquired, nakuha lang tungod sa ato ang pagka maayong laki o mga maayong bayi, no? So nakuha lang kanang acid reflux or kabuhi. So yun sa kana siya nga nakuha sa tawo kanang acid reflux ato kanang hinahinayon og batbat niining ato ang LV Amor Care. So mao kini siya. Sa akong experience nakuha lamang kana, no, tungod kay ang primero ni ana naay mga tawo nga dili bitaw mo tultul og kaon sa insaktong oras, no. Ang uban na dili mamahaw, moingon lang, muinom lang og coffee or kape. Muinom lang og kape, dili na mamahaw, dili sudlan ang tiyan, labi na kun ang coffee kana bitong daghan na bitong sagol-sagol kanang mga 3 in 1, mga 4 in 1, 5 in 1, 6 in 1 hangtod nga dunay naanay 50 in 1, no. So tungod kay lain kana siya sagol-sagol, ang uban nga mga ingredients ni ana irritate sa ato ang gastric juices diri sa ilalom sa atong tiyan, no. So mao kana usa kana sa mga hinungdan kana biyang coffee, gawas lang tingali sa mga dark or black coffee kay matod pa nila nutritious na siya, no. So again, I do not know because wala man di man sad good ko coffee drinker, no. Pero mingon sila nga antioxidant katong black coffee gayod, no. So mao kana ang uban ni ana nakuha nila tungod ni ana kay walay sulod ang tiyan, moinom og coffee nga acidic man gud siya kanang caffeine aslong hasta na mga tsokolate o na may uban pud nga tsokolate ray imnon mabuntag parisan og binubod or putumaya, which is a very nutritious yummy nga kalanunon, no. So mao kana acquired unya dugangan sa pilit nga fatty or oily yung samot sa kape. So ingon ana, no, ma-acquire kana. Ang uban pod nakuha lamang kana nila na develop kanang kabuhi tungod kay dili gyud mamahaw totally. Walay kape o ininit tubig lang ang uban labi na sa atong mga kaigsuonan sa rural areas sa kabukiran, ininit tubig mainitan lang ilihang tiyan. Okay na kay nila dayon maadto sa baol, no. So walay pamahaw na malimot sila tungod sa kabisingan gigutom na di ay sila, wa sila kaon. So dili po na siya makuha one time kanang murag regular nga muoy ginabuhat day after day mao gina siya kape or walay giinom, walay gi pamahaw. Pagkadugayan ana mo develop gina siya into kabuhi, no. Dayon mag-aslom na dayon ang ginhawa tungod kay wala na gigaling ang atong stomach, ang atong stomach wala na gigaling. So ang resulta ni ana ang kanabitang intestines magkuan na siya diha. So ang uban ana mag-bleeding na, madaot, mahimo ng ulcer, no. Pero kanang sa kabuhi acquired lang kana, nakuha lang kana nato. Ang uban pud ni ana gawas anang dili mo kaon mo tultol og oras kana bang bisag unsa lang gyud kanon. Walay kaon, mukaon og aslom nga mangga nga isula sa asin. Ganahan gyud sila ana, no. Mangga, ala binakaon na labi na ng manggang Bisaya. Oh, manggang Bisaya, we call it manggang Bisaya diri sa Mindanao ug sa Kabisayaan, no. Katubang taligatos, no. Taligatos katong gagmay nga Bisaya gyud nga lami bitaw na siya panitan lang din kanon, no. Ang uban ana aslom pagani, mura nay kanon. Mura na ipamahaw, ipaniuntoy, ipanihapon, isulat lang asin, no. Uban gani anak, na may daghang baligya anak sa mga makita na ko sidewalk. Mangga din dunay salt, no. So muna ilang kanon lang. O makontento na sila ni anak. No, so
hinay-hinay madaot gud ang ato ang tiyan ni ana, no? Madaot ka na din. Muna dayon to ang acid na dayon mo wala may gigaling unya na mga ni aslom, so ano siya, mabikil, matandog ang iyang garbo. Mapandog ang iyang garbo, munang mo develop siya sa kabuhi or kana atong gitawag og acid reflux or gastroesophageal reflux disease, kana gitawag og GERD. And mahog na din sa hyperacidity. Kung dili matambalan, mahog sa ulcer, kaya masamad na, no? So, mao ka na ang mga pipila ka mga activity sa tawo nga makapa-invite og kabuhi or acid reflux, no? Sa ako nang ginaingon, ginabalik-balik na to. Ang uban pud ni ana kana bitang stress sa ilang kinabuhi, dili na din ganahan mukaon, dili na dayon una malimot na og kaon. So ang stress the same, ang acid ato, overproduction of acid na dayon kay wala na imbalance na ba, wala na saktong luto, wala na saktong panghuna-una agi sa stress, kasuko, mga emotional attack, emotional problems, depression, diha na dayon na usap na siya sa maka-contribute sa kabuhi, no, nga ma-acquire or ma-develop siya, no? So mga inana nga mga paagi, kuan gud tinuyuan gud sa tawo. Dili wala gyud inborn siguro nga kabuhi. Wala inborn kundi na-develop lang gina siya, na-acquire, no? Na-acquire. Dayon, ang uban pud ni ana kanang sobra bitaw kahingaon og mga tambok, fatty, oily, mga tinunuan, mga kana yung humba. Ako na obserbahan daghan yung ganahan anang humba, kana bitong halututon ginang tambok sa humba nga lami gid sila tan-awon ana, pero pagkadugayan ana ang ila ana dayong diri sa tiyan mo na dayoy mabikil, gastric juices, no, tungod kay tambok manggod musaka na dayon dire, no? Dayon muna dayon manug ang aslom musaka sa esophagus, no? Muna dayon kana siya. Muna nay sinugdanan dayon sa kabuhi. And then wala pud kay balo og unsa dayoy itambal. So muna magdahan ni ana. Nya no holds bar sa kaon. Adto sa mga adto sa mga fast food. Kibaw na tadi sa fast food, tag-as kayog sodium nitrate, tag-as kina sila diha dayon. Kana pang nagkuan pa sa oil, kana bang unsa na kaning naa sa oil gyud ga mantika, gilunod lang na siya didto, mantikaon gyud kaayo, so madaot gyud ang atoang lawas. Dayon dugangan pa sa soda, soft drinks ba? Oh, soft drinks labi na ng mga itumon. Oh, ambot na ng puti, parihor man tingali na sila mga soda, pero more on agato mga itumon god, mga caffeine naman gyud na siya, no? Dayon nagani uban ana nga dili makatulog kun mo inom sila kun panihapon na ani after dinner, dili na sila katulog tungod kay caffeine, no? So di ana mo develop pud gihapon ang kabuhi. Kanang dili ta makatulog, why? Because di kabuhi na ta kay gaaslom na ang atong tiyan mo nang dili pud makatulog. So usa na siya sa makakontribute sa kabuhi, no? Atong ginurture ang atong kabuhi tungod ni anang ato ang pagka-abusado, no? So mao kadto gawa sa kaon kanang mga aslo, mga citrus, mga kaning mga binubod, no, mga kamuting kahoy, talaba, parisan ug kamuting kahoy, perte gina siya makakabuhi, no? Ang akong dun ako'y auntie ana nga kaon siya kamuting kahoy giparisan og talaba, wala ang tigdugay ang iyang pressure misaka 200/100. No, naglain na niyang ginhawa, nag-awa na dayon, acid. May gani kay gitingal og honey, gitingal siya honey, naulian. Naulian. So, amo pong na-discovering ang honey is a good home remedy para ni anak, no, mga emergency cases, no? So, mao kana na ang ato ang kabuhi, dili ginato na siya galmon. Dili na to galmon, pinaagi sa pagdilatar og kaon. Mukaon gitag pamahaw, paniunto, panihapon. Dayon, ato yung
atong dili nato siya kuanan og mga aslong bisag walay sulod. Makadaot gina siya kanang mga citrus fruits kung walay sulod ang tiyan niya mo ra nay kanon makadaot gina siya, no? So mo contribute kana siya sa kabuhi. Dayon daghan pa kayong mga pamaagi nganong mo ma-acquire nato kanang kabuhi, no? Kanang sahay dili nato lang tuyoon nga mo to malimot kita nga wala man di ay koy kaon. Bantog rang nalipong ko, mubi mo rang uban. Daghan kayong mag-email, mag-text na ko nga, Nay, sige man kong malipong, Nay. O basig wala mo mukaon. Or nakakaon mong kontra, munang malipong mo, no? Ingon ana, dayon. Or hukot kayo ang inyong panty, or mga brief, or mga whatever, mga kanang mga skinny jeans, dili na siya pwede kung doon na kita acid reflux, no? Kaya maka-trigger na siya, makasamot na siya, no? So, mao kadto ang mga pipila ka mga hinungdan nganong ma-acquire nato kanang kabuhi. So, ingon ana gid siya nya usahay kanang gawa sa mga emotional attack nato, kanang ato ang mga mental, labi na ng mental, kuan kay na siya doon na tayo una kay wala tay kwarta o kanang walay kwarta, makakabuhi gina siya. Musaka gid ang kabuhi nato, wala tay kwarta. Syempre nakuha naman ang atong hunahuna, murabag na kuha na. Dayon, labi nagduna pa'y magdaot-daot, unya, muna ang hubak ang kabuhi, ato gid nang ma-invite. Oh, how not to invite kabuhi, live a stress-free life, then mukaon gyud sa insakto nga oras, dayon mga bland food, fruits and vegetables, mga bland, dili tong mga lami kaayo sa dila pero dili ganahan ang tiyan, no? So kana usahay hilig kay ta mga birthday party, mga Christmas party, mga wedding party, mga shower party, mga uban pang party, no? So hilig kay ta mga inaana yang ato puding panganon ag kadto pudayong mga salad, no? Kadto pong mga hibaw na ta, no? So, mga inana, mao kana nga kabuhi acquired na siya most of the time, kalagmitan, ato lang na siya nakuha, pinaagi sa atong mga lifestyle. So, actually, ang kabuhi or acid reflux is a lifestyle disease, no? Gawas na lifestyle disease, all seasons gina siya, naagi na siya, all kinds of ages, bisan ng mga bata na may musafir naman anang kabuhi kanang amo to banay lang gitawag og colitis kay murag og dunay kontra nga makuan ang bata mo digwa, no? So mao kanang naa siya. Ako ang akong sinugdanan nga na kuan ang akong kabuhi na develop, gutom kayo ko gikan sa opisina gaduro ko kaog pinya, pineapple nga as in murag gyud ko gi tintal. Maragi ko gipanintal, bali na kong kaon. So, pagkagabi na, alas 12, awa na. Round and round, I go in circle. Ang akong lipong, grabe kayo, ang akong vertigo. Nga bisag nagpiyong ang akong mata, gatuyok ang akong pananaw, gatuyok, no? Ari ko sa too, digwa. Pag ari sa wala, digwa. Gipainom po ko gatas, hingsa mo, no? So, mao kana ang mga pamaagi ngano nga ma-acquire nato ang kabuhi gyud. Ako ning gitouch na pod kay daghan jud kay nangutana nako, no? Dayon mga palangga tan-aw pud mo sa uban natong videos pareha nang unsay tambal sa kabuhi, naa na ta ana kanang pasmo, bughat, kabuhi, naa na ta ana nga video kanang kabalaka, kasuko equals kabuhi, naa na ta ana nga video. So you name it, ato na nagamaan og video tanan, no? So kuan lang ana lang sa atong playlist, no? Playlist lang nato na tan-awon, naa diha ang uban natong video. So daghan naman tingali kog na istorya bahin anang ang kabuhi ba acquired or kaning genetics ba, no? So mao kana doon na tayo bago nga channel, balita gikan sa Biblia,
Lou Amor Shares. Bago lang na siya natong na gama, wala pa'y simana. No? Actually, ako mong i-invite nga, please subscribe, no? Like, share, ingon anak, sama sa ato ang LV Amor Cares. Ako manggong gagama ko laing channel because dili ko ganahan nga hilig man ko ganahan gid ko anang sharing the word of God. So dili na ako pwede iipon diri sa kabuhi munang gagama ko laing channel. So ang atong bagong channel Lou Amor Shares. Kani LV Amor Cares, no? So ingon ana, please subscribe both channels. Wala pa mo ka-subscribe. Comment, like. So as usual, have a good and godly day everyone, and please magamping ta sa atong lawas unya looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So bye for now, hangtod sa sunod nato nga panagkita dire sa ato ang LV Amor Cares nga nag-specialize og kabuhi and other health issues sa atong panglawas. So bye bye, hangtod sa sunod. Love you all guys. Mga kabuhi family.